Dalo laling kam dita Yay. sa manok. Sabok kawayan. Tidmit may antik nga Edna. Kuha. Ato ipa nga manok, 4 na kilo nga manok ata. 4 na manok, 4 na kilo. Ay, good morning nga po. Gapok lang gapok kawayan. Isang picture kayo lang. Pagdaligiti intid na kanya ka. Intid na nga basto. Sasurpan na ito. Lupot. Lapar RJ na. Ito. Spaghetti pong macaroni tapos di projectile tinda di kawayan sa tigali siya puro manok pang-apiraso nga manok di antik tinda di antik eh. May mo kita nagrekot yan eh. Nukasan na pinangilalasin mga ito yung adaw. Lupot mana. Short pan. Yung tayo pusa na ako. Nagbulmula laya. Nga doon natin na eh. Ikalo ka dyan ko sinang labo. Sana eh. Kalaring naman ako. Inawan na. Oh, ma. Karne amin manok. Uning. Ini kering ming. Arak pa jadi ako. Mga terwar. Kuning. Ya, dagsin. Ito na dagsin. Puro dilata. Wara-wara kayong men. Tene. Dalo laling kam dita Yay. sa manok. Kasi dahil lang. Tene. Tindahan di uli ata. Yay. Ata manok. Nanti uli. Di magasap di jay. Pinadagas na kami Japo. Ngalay kaji ko manok. May pagbagada. Sa ito yung gapok di ko atin. Gapok di kawayan. Tidmit may antik nga Edna. Panganay da mama. Ito na. Taltalo ko mga ito yung pinanayo na may isa. Kompleto, tatlo sakto ka na. Pat nga ka. Pat nga. Ilang yung balay na dyan. Wait Di ba? Patid dog. Ano na po. Ubusay. Tamen tindid na. Kabastaw. Kasto kayo stay ko Ito ipa nga manok. 4 na kilo nga manok ata. 4 na manok, 4 na kilo. yung pagpadawat ka. Ang dagat ni Blessing. Nalang ang mahit. Nang tityan kami hindi sa sako nga ako. Isang sako nga mangga. Mabain lang ito. Nang tidati sukat na. May talakas dito dyan, singpit na. Pag sangpit na ba di 8 2 kayo ay uno. Nang tidati sako nga bagaso. Bigla-biglaan na kami sa mga. Madi kami nakapaghanda ti yawid da. Biglaan lang. Nalpas.